Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday na sa mga. What's up mga Sanursanas? So, This is Yen. and this is Jalen and welcome back to our channel! Guys, so for today's video mga Sanursanas, nandito kami ngayon sa Baclayon. Baclayon! Kung saan makikita nyo ang floating cottage. Yes! Woo! Si Poseidon! One! Together with The Team Fighter! So tara! Itutur namin kayo sa Poseidon Cottage. Let's go! Hello lang, yes is here. Hi! Please subscribe on Garcia Vlogs. This is me, Jay Galandes Vlog. Please subscribe. Kuya Jay! Ano kung okay naman ito na Ray, ano this vlogs? Cats Vlog, shout out, subscribe, follow. Follow and subscribe, Cat Vlog! Simon Girls Vlog! Yeah. So hey guys, it's your girl, Baby Baling Vlog. Oh yeah! Tats, namuha laging tubig! Di pa kumatay yan yan. Pwede naman maligaw basta dagat pero swimming pool kayo. Lain mo na kay. Kuan manggod, di manggaw open ang kuan. Swimming pool lagi na ang dagat kayo. Ugoy, tanawang bata. Mabot ang sibuan na mo sakit na to. Kung mga bugnaw na nga mga relasyon, painit na mo. Kinsa to mga uga diha, dali magbasa-basa ta. Karon guys, kauban ako si Kuya Jaylan. Kapan po na ako si Tats, oh. Hi Tats. Ay ya. Shout out. Hi, what's up, what's up? Please follow and subscribe. Yen and Jalen Vlog. Paano mo follow mo sa Facebook page sila o sa ilang YouTube channel. Yan and Jalen Vlog. So sa katong gusto mo abang ani nga cottage, please contact Simon Carl Vlog. Sa katong mga ugad ha. Dali na mga ligo na tanin nyo kay Manila lang din sa dagat mabasa ta. So dara ang view. Hala si Tats nalumos. Uy Tats, Tats. Uy, uy. Tabang. Wala kayo yan. So mao din yung view din sa cottage dayo. Nice kayo. Hala si Tats nalumos. Tats, Tats. Tabang. Tabangin ko pang itaguyab. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Pwede mo lang Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday na sa mga. Hala kasi ng iPhone lutaw-lutaw. Hoy! iPhone. Shout out! Regards sa kanimo! Punta mo kauyab nung ka. Luya ng baboy. So diya, kauban ako si Tats Vlog. Yes. Shut down! Diya po si Simon Carl Vlog. So kung gusto mo inquire ani nga cottage, Ano ra mo rin oh, contact lang Simon Carl. Ay to. So gamitan lang code nga Simon Carl kay maka-discount mo 50%. Yes, my code. Yes, my code. Uya, Ta, naunsa man kata? Nagkoli ko na paguyod ko kay Asa mamanimuta? Basig Juan, sakit ang tuyong tunukan ta pero sakit ng buhok din. Kuya, ay kasuko kuya. Kuya po doy. At sakto ay pamilakan. Pohon. Boseng. Hanap ibalot dari deo. Naka-follow na ba ka kuya? Goko ko ya. So karon guys, unsa tawag ani Carl? Crossway? So actually, gitawag siya o kanang baluarte kay Landinga Airport. Landinga Airport. Butangag mga bangka sa pagpamilakan. Ano yun? So ari manukad para pamilakan.
Ganyan sila oh. So unsa may nas pamilakan? A lot of fish. Anong gitawag man sa pamilakan? Gitawag si pamilakan kay pamilakan. Igalaw ang iyong tiyan. So there's a lot of snake and a lot of sea urchin or corals and A lot of snake. a lot of Oh, they have snake. a lot of dolphin. Ano ba gidala to protein no? Asa man sila? Asa sila baning? Uy! Niabot mo ka na eh. Oy, ba't na yun? One. Oh, nanangay dito be. Flotek. Oh! Kami agri. Paano? Ito mo pinakamoy doon. Layat. Dili ka mo doon. Apa na? Liga na. Layat ya? Be. Di kayo mau dive? Layat. Wamba ka! Bukod kaniya! Uy, kung maluwas ko nga pala. Di na maluwas kaya kasi Bahala uri ka. Duh, mga ikaw na touch be, mahalo ko touch. Di mahadlak sa do. Di na maluwas lang kaya gani kuan. Tay ka. Malumos sa baltijan. Kinsa na pagdungan eh. Ginuruya na sila. Ha? Ginuruya eh. Bawd na bitaw, bawd na. Wow, mudo siya kay diha ko pamali ko. Ano ya? Di sa okay naman paduman na siya dahil. Okay naman. May kurma sa dagat sa Baklayon. Suka na. Oh. Babalit! Babalit! Well, statue ta. Sige, sige! Okay, layan pa naman. Dito ba, layat ba? Di na bitaw mi, daghan ni. Padong naman sabi niya about tira na. So man ba? Tira na sige Jilo no. Tanawa na sige buwa. Dala sa pag-ondal. Ay, Oh naman na. padong man sa dinhi about padong man sa dinhi. So what's up guys? Ito siya. So, makareact nimo sa ilang dagat dol. Okay ra badbaw na yan mas dapli. Okay na, ka. Kaya mo yan! Kaya ra. Kaya mo yan! Nilaban mo yan! Ako! Yun, nakaligtas ka sa mga. Kaligtas ka. Okay ra. Ito si Tats. Tats Vlog. Mapasay ko guys. Hoy, mapasya mo. Pwede di ba son? Okay. So, mo na dagat. Mo na dagat sa Baklayon. Kauban na mo stat. Mahadlang ko kay. Sige daw. Suroy! Ay, padul na re! Ate, mabasa ka naman doon. Ayun. Tarong, bitaw doon. Sure ba? Ito dali balingkod. Irong kay pala yun. Bawd man. Bawd. Yay! Uy, iho na! Ayun. Kaning, naiho! Oh shit! Iho daw. Yeah! Yes, Baning Vlog. Ayan, surf me! Suno koy. Share go feel! Oh, sige, sige, sana. Ikaw namin siya. Isa kayo! Kalutaw ka din, hindi ka katungkad! So karon guys, di na ko mugukod niya. Mulangoy nasad ko niya. Mulangoy na ko. Guys, mga saag meron kay Tolo ang puting ka, ang kusip. Pre! Ikaw mo lang ay, sila ano? Sila rin? Ito ako ba, Tere? Ano lang kung sanilas? Ay, pang silinas pagitaon. Kung dili mo ka pa mulangoy, ayaw mong pangaligo. Kanina rin! Tawa eh! Smile. 4, 3. Go!
Shot man nimo. Oo, video lang dito. Tats, kayo pa kung saan kalamat, Tats? Kung saan ilas. Pwede mo, murag kalaw mo dagat. Di matugkat. Di matugkat. Ako siya sa ilas kay. Ako sa ilas kay para ano tagi. Ha? Sa ilas ba tagi? Ako sa ilas pud kina nababaw ka ta. Asa na madadal? Pangano pud kilo. Iba ko nga hadlok na ka. So guys, patanaw take over video. Patanawon mo na ako sa ilawom. Para na lang dyan sa vlog. Ang sabi? Huwag mo kita walo-walo guys. Wala pa. Magkaon eh. Panahon na to niya. Walo-walo. Di lagi. Sama sa imo. Dura mo floating dito. Dul murag kuan man ni dul kanang. Kayo eh. Nay dagang lusay diha. Uy. Dol mga para dol mga. Ayaw, dili ka mo. Tayo mo na. Basura. Ayaw, siya nga po. Pira na. Ngay dol mga decoration na ba? Decoration Gira, kapit na Dol? Pasko. Run. Ang linas mo. Oh. Mamilya ba ni? Ah, bara kasi sa bara. Natangka na po usap. Ay na. Uy asa usan yung load. Uy iyo ani kinay. Low na dito. Hello. Yan. Let's start. Sige. Ano siya ka ron? Ito what's up guys? Dito sa vlog. Ah, magamit yung mga siman ron. Siman moves. So, Kinay jud ang dagan no kay Boatman. Bawal man ani ato dili na. Nahan. Kunas na na. Unas. Kan di ka buta na unas. Kasi basta Tugtad naman lagi na ako. Ang kod mo ni. Ay mo kay dunay maigo man ako. Maigo man ang tuyong. Ah, ito na kuyo man eh. papisya. Dami ito kay bugnok yung tubig ba? Gabaktas ka daw. Kunas na. Gabaktas ba? Ay, tungkad na. Okay na katas. Basta Okay, may ayaw. mudyol tat. Ha? Mudyol. Okay kayo. Mo mahuman. Sa Japon. Nakabubo na sila. Kuha na lang tatane. Oy! Ah, magpadar tas bawde nga ni tiknik guys. Ano nga to ang bawd man? Flowing. Padar. Bawd. Kan may tibira. Pero mo sa bay mo Ikapisipan sa light goal. Ang ikapisihan man kay ano dili tay. Sa una kay murag kuan. Karon day karon. Na ito yung ikapisihan ron kay Say, love, para na eh, patag lunglid gyapon ta, lunglid niya. Fighter kaya to Ah, live. dati. gini ako ba? Lami sunset dire Kyle. That's all for today mga saring sanas. I hope nag-enjoy kayo. And if you want to come here, just visit Simon Carl Vlog. Andun kayo mag-inquire sa kanya. So, yes. So, that is Ray Adonis Vlog. So, nandito rin si Tats Vlog. Baning Vlogs. Kuya Jay! Yes, Kuya Jay! And yes, so dito makikita mo ang beautiful sunset. So kung gusto niyong Beautiful sunset dira. beautiful sunset. Dira. Yes. Hi Tats. Tulus pa ako. Ano beautiful sunset? O, tarawa. Maganda talaga dito. I mean, lami kayo tambad dyan, Ariday. Sa matag hapon. Recommended. So, again, that's all for today mga sarili. Bye!